Yate, asa na po ni mo atong isa? Mura nakalukit na po ni bulawan na ning isa ba? Kusog ka mo detek ako mag-detektor. Nagagag bulawan na rin na pita. Hala, murag bag-o niyang detektor ba? Pero sige ra, dili ko paalas. Kay touchscreen niya akong detektor niya. Kinagag mo detek. Grabe bulawan ron. Uy, di na ko napita be. Dati, asa ka ni mo ato ng isa no? Daw be, itry daw na ako ni detect ang ako ah. Uy, naa dire. Mang, nakunsa makadiri mang. Yate, nasakpan pa jud ko oy. Oy pang, ngano magbuot makag na ako dire? Mang, ako'y nakauna din sa location ba? Nga magsusunod man ka. Malaso na po ko eh. Ikaw rin malason, ngano magbuot man ka? Nga naman po ko'y bagong detektor. Masam na naman detektor. High-tech na. Parehas na eh. Sus, ay kumpiyansa. Lokal na imong detektor. Touchscreen ni ako ah. Aw, tanaw na ito kisay buhay na son. Kaya kung magsusunod ka sa kuha, wala dyan mabilin sa mo at sampulan ka. Awa. Tanawa oh. Ay, yate, nagunaw na pa. Pagunat! Kadire. Klaro kayo na dire. Awa, dali ako ako binakuna. Ako nakauna dire mo. Awa, dire mo. Ha? Uy. Yara. Hala, yate, nakita man dayon? Wow, first income? Unsa kanino? Na golden spoon! Yeah! Hala, yate, nakita mag golden spoon bay? Ako pod be? Oy! Ah! Nadire! Mang! Uy! Yati, murang na nakitaan bay! Oy! Murag na dire! Asa man ka? Oy! Asa ka? Oy! Oy! Jackpot! The golden spoon! Ala yati, nakakuha po golden spoon bay! Legit po din yung detektor di ay! Tanawa pang! Nagtuo kag malas ko! Tanawa! Jackpot! Dito na po ko sa unahan, be! Lalala, puti ka mayo naka-jackpot pa oh! Di ni pwede. Di ko magpapildi. Una ko ni. Golden! Where na yo? Yate! Unsa na pud kanay nakitaan? Murag swerte yung karon mang! Tanawara ko ni mang oh! Mang! The golden ducky! Wala mo nakitaan! Kay wala mo na-detect ha! Hala! Unsay golden ducky? Wala lagi na ako to na-detect! Mang, tanawa mang! Ha? May tatlong baby akong nakita! Dungol ka? Unsay tatlong bibi? Na isa ra man na! Sa isa mang pataka naman ka! Panidira! Detectors on! Ay! Tanawa mang! Tatlong baby! The golden ducky! May tatlong baby akong nakita! Maliit, masaya mga bibi! Yate! Nakachamba jud ay! Kay tuluman ka buok! Mang! Tsamba na! The three baby! Ha? Dito ko sa unahan! Nakikita mo ba? Nakikita ko? Hala! Unsa man na pang? Asa mang? Kini? The mama's ducky and the family happy ever after! Ducky! Bullshit jud ito hanaan eh! Hambugero jud kay ba? Makita ra jud ko? Bantay jud ka sa kuha! Oy! Yati! Naditik ang buwang! Nya! Karon lang ka! Unsa ka nino? Asa na ka nino? Uy! Unsa man eh? Yati! Unsa mo namang? Nya! Karon ka sa kuha! Hambugero day ka ha! Unsa ni pang? Silver gun! The gun of Castilla! Wala yati, mang! Ibutang namang! Bumuto namang! Dili man siguro ni mo buto pang! Kay karaan naman eh! Wala yati nindot, no? Gwapo ba? Testingan na to, mang!
Lo, gwapo ni Mang ba? Kuyag design, no? Gwapo ni ba? Kadlita daw, Mang. Wala pang mubuto judi ay. Pang? Di ka mang gitinood, yun ni mo. Sorry, Pang. Hala, natiwasan.